Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Unasab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, anong pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy ano ta kita sa Dios nga magkagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Tadto ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan og walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mesmo nakaila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay og gibanhaw. Ato asya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabus? Ang katalagman o ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo mamiligro kami sa tibuok adlaw, nahisama kami sa ihawon nga mga karniro. Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitnong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa maabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga mga binuhat, nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios, nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. O Dios, akong Ginoo, kaluy-i ako, tungod sa imong ngalan. Sa imong manggihatagon nga kaluoy, luwasa ako. Kay alaot ako og kabus, ug ang akong kasing-kasing gilagbasan sulod kanako. Luwasa ako, Ginoo,
diha sa imong kaluoy. Tabangi ako o Ginoo akong Dios, luwasa ako diha sa imong kaluoy, ug pahibalua sila nga kini mao ang imong kamot, nga ikaw o Ginoo maoy naghimo niini. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Isulti ko pag-ayo ang akong mga pasalamat ngadto sa Ginoo, ug taliwala sa panon sa katawhan daygon ko siya. Kay mibarog siya sa tuong kamot sa tao nga kabus, aron pagluwas kaniya gikan kanila nga buot mohukom kaniya. Luwasa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaygo ng Diyos, alleluia. Pagdaygo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab ko nimo. Inutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Niadto higayuna, may pipila ka mga Pariseyo nga miadto kang Jesus ug miingon kaniya. Kinahanglan mo pahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit kay si Herodes buot mo patay kanimo. Si Jesus mitubag, adtua og suginli ka ng milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton karon og ugma og sa ikatulog ka adlaw akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw, ugma ug sa sunod nga adlaw. Dili maayo ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak. Ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilawom sa iyang mga pako. Apan dili ka buot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw miingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Si San Pablo, no, confident kay miingon no, nga if God is for us, who can be against us? No? Kung ang Ginoo uban nato, kinsa may makasukol, kinsa may makabuntog, nawa may masagamahanan pa sa Ginoo. No? Tinuod ba ya? No? Pero ang pangutanan, unsa o man nato pag padayon ang Ginoo sa itong kinabuhi, aron nga kita mahatagag kasiguruan na wa na gyoy makabuntog nato. No? Dili man ni siya power play. No? Pagpakita lang ni sa importansya sa pagbaton og kasiguruan, no? Nga bisan ang kalisod dili makapugong nato unta sa pagdangop sa Ginoo, no? Nga ang atong mga kalibog dili makapugong nato sa pagdangop sa Ginoo, no? Kay ang kaaway gud dili man sama nga buntugon ta physically, no, kundili
linglahon ta no sa paguna-una nga kung atong pauyunan ang iyahang mga lingla, malipay ta, no? Matagbaw ta, maka-exercise ta sa atong pagkagawats no. Muna nga, aron ta matagag kasiguruan atong kanunayon ng atong pag-educate sa atong kaugalingon no? Sa pagpahinumdum nato, unsa di ay ang kabubuton sa Dios, unsa di ay ang makapaduol nato kaniya. Aron, dili na ta mauyog sa mga pagsulay, dili na ta mo biya o magluod sa Ginoo kung ugaling ang atong ipangayo di ihatag o kung atong gidahom dili mahitabo. Sa Ebanghelyo, no, si Jesus usab mihatag og kasiguruan nato no, nga bisan pa og siya patyon, bisan pa siya og atong biyaan, siya padayon gihapong muhigugman nato no. Murang giingnan siya ni Herodes no. Aginan siya sa uban, pahawa din kay patyon ka ni Herodes. Kung sa may tubag ni Jesus, ingnan ng maong milo nga mauni akong misyon. Karon ugma ug sa ikatulong adlaw akong tapuson no. Kung sa may buti pasabot ni Jesus, bisag iya pa kong patyon, dili siya makapugong sa paghuman nako, sa pagkumpleto nako sa akong misyon ning kalibutana. Tinuod gipatay si Jesus no, para sa uban tingali kapildihan to. Matay gud siya. Pero para niya iyang napakita nato ang kadaugan no. Nabisan ang kamatayon, wa makapugong sa pagpadayag niya sa paghigugma sa Dios nato. Kay iya mang napuribahan nga ang kamatayon dili katapusan sa kinabuhi no. Nga diha siyang kamatayon, siya nabanhaw aron ta makaambit sa iyang pagkabanhaw no. In effect, gihatagan ta niya og paglaom. Ang kamatayon dili dead end. Nga ang pagtugyan sa kinabuhi dili kapildihan, kundi timaan sa kadako sa paghigugma nimo sa imong isigkaingon ug sa Dios no. Di ana pag-transform ni Jesus no. Ihatagan ta niya pasalig kasiguruan. Nabisan sa atong pagdili takos, bisan sa atong pagkabadlungon, siya panayon nga mabuhat sa iyang misyon sa pagluwas kanato no. Apan lagi kinahanglan tang mubulig aron makakab-o ta sa level of confidence ni San Pablo na makaingon ta nga kung ako anaa sa Dios o ang Dios anaa kanako, wala na'y makabuntog kanako. Puti pasabot, bisag unsaon pa ko ninyo, bisag patyon pa ko ninyo, di na ko ninyo maagaw gikan sa Dios. Indot kayo, pero dili nga nakasayon, pero dili po imposible. Una nga, sa hinahinay, atong pangayoon sa Ginoo, nga unta, una nga maklaro ang atong pagtuo, no? Atong sabto ng atong pagtuo, ang tamalamdagan sa mga kahulugan, sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. No? Ug diha sa atong pagsabot, sa atong pagtuo, kita unta makasaulog nining maong pagtuo aron atong mapakita diha sa atong relasyon sa matag usa. Mapakita nato sa atong kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo. Hinaot pa unta. Manindog palihog. Atong pangajion ang nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy ug kabaguhan. O Ginoong Dios among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno samag na hisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalak ong laningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa Gikan kanlod, pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong didto sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo.
Nagmasupilon kami, wala kami magpatalingog sa iyang tingog. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsubornaw sa mga tig-ariglo o tig-patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panulis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o panginsayon. Pasayloa kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudong mala sa among katilingban. Kaluy Kami, O Diyos, sumala sa imong malatayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, ang baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad sa among nahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanong dinastiya nga daw bag-ong naghari-ari nga mga agalon, hinungdan nga ngamong katawhan nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagis pamolitikang binayran. Kung ang akong katawhan gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug mag-aampo ug magpangita sa akong panagway ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan, ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma, sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami kawad ag paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundi alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nga ni kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinagis pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among isalig, among pinanandang nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, bagampo kamo aron ang atong sakripisyo dawanton unta sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta is Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang isbigay pagmamay siyang ngalan, alang usab sa atong kabaslanan ug sa tibugyan santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad ug gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw nga Dios Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawahan.
Imo kaming giuli nga na sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Usa mataro nga ang tanang mga binuhat magalagad kanimo, ang tanan mo mga tinubos magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Daigunang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, pinagi sa imong krus o pagkabanhaw, imo kaming giluwas, ikaw ang manunubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Amen.
karon magampo kita sa amahan. Atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Hamahan na mo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo ta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man gingharian ang gahumagang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab ko nimo. Ipakita ta ang paginigsuunay. Kordero sa Diyos, kanang gawagtan sa mansalas kalabutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanang gawagtan sa mansalas kalabutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, kanang gawagtan sa mansalas kalabutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apa ni pamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento, ug himuang nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kining among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana ang kaninyo. Nasab ko nimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.